Detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics ug alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og super fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pagyud, imlisad og life extension vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, super fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og life extension vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Goodbye lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun, magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow. White rose. White rose papaya, wow. White rose. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Life extension, vitamin D3. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming medical doctor na ang vitamin D3 supplementation ay nakakatulong sa maraming sakit tulad ng cardiovascular disease, diabetes, at even sa pag-prevent ng napakaraming iba't ibang klaseng cancer. Ugaling mag-take ng Life Extension Vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag kauban si Kabanika Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises.
Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka sa ilang email address hdgonzaludoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midillion G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Pagitaas Earl Billy Carlos sa 0945-2054-713. Adi ana ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Chris Skin Ceuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa sub kini ang DYKC ang inyong radio Ronda. Oras sa DYKC Radio Ronda, alas 9:08 sa Kabutagon. Standby sa Karambulang, Bisaya. May butag sugbog ka Bisaya ug Mindanao. Adlaw karon nga Martes, laing adlaw na sab sa bad news kay ni saka man og dako-dako ang presyo sa mga produktong petrolyo. Welcome sa Karambulang, Bisaya dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda. Kini programa ang Karambulang Bisaya, karambulan ni sa komentaryo, karambulan ni sa discussion sa mga burning issues of the day. Lagip na ang pagdawat og serbisyo publiko. Kauban ini inyong mga alagad o karambulista Bob Malasarte. May butag ako si Jantan. Pasang ni Irog sa adlaw, no? Diyan nata sa ikapitong pizza sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Interesting karong adlaw, ikaduhang adlaw sa pagsugod sa impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. So kagapon it's quite interesting pero makapanaway ta mo agik tag katawa labi na kanana ang bang dunay background sa law, political science. Kanang dunay kamay nga kaybaw regarding sa parliamentary procedure in conducting meetings. Okay. Matandi magod ang kagapon nga session ang katong pagsugod gyud sa unang adlaw sa ining trial sa impeachment complaint kag isang at batok ni Vice Presidente Sara murag nahimo mo to katawanan agunang adlaw na ato ning isgutan usa ni sa atong isgutan karong buntaga dire sa atong programa mga higala nya dito sa ato tag Cebu City kani usa ni paabuton sad kay
dunay ipadangat nga suka. Uy, suka, dunay suka di eh. Dili suka, State of the City address. Dunay suka. Nga ipadangat ang mayor Cebu City, Nestor Archibald. Sa mga update, development, achievement, o mga future or plano. Ano, magsuka-suka pa man sila pa niya ano nila tingbon. Ug ako'y mayor, no? Sumon ako ni, bagiha. Ari na sa year-end. Year-end Kami sa ABS-CBN sa una, sa news department, amo ginaghimong practice for, ako almost mga 20 plus years man ko dito. Amo nang gi-practice good ka ng year-end report. Ilalahi na mga suka, suna, sopa, suba. Sus, sa kunsa nung. Yung rin na lang na, year-end na lang na, yung tapos. Kay aron, kita ang scattered ba? Kita ang katag, no? Sige lang, anyway, maumni ilang naandan nga practice. Good morning sa iyo ha, sa akong brad, sa Knights of Columbus, si brother Misraim King, Bibot King. Brad, good morning sa iyo, hi. Okay, sige. So, karong alas 2 sa hapon, atong masaksihan, atong ni padangat dito sa Session Hall. Session Hall man eh. Ang pag-deliver ni Cebu City Mayor Nestor Archibald sa iyang unang suka. So, iyang isuka dito ang unsa iyang mga accomplishments. Mahambog o dili o tinuod o mga hambog na paboruton ginagmayo ang namsag musulti ka dito butbut, di ba? May mga mga pang-hype or sa kanya. I-hype ginani mo, natural. So, mao ni ang labing una nga State of the City address ni Mayor Nestor Archibald nga iyang i-deliver dungan sa dinhi sa inaugural session sa 17th Sangguniang Panglungsod sa Dakbayan sa Sugbo ay partner dyan. So, ato ni sa Sangguniang Panglungsod Session Hall, no? Okay. So, alas 2 karong hapon. So, sabay na sa kuan pod karong hapon sa impeachment. So, depende rin nila kung sa inyong ganahan. Murag ilam masaning ang PIO de Cebu City, ilam masaning i-live? Live ba na ilang session? Wala po na sila live stream. Tawag yung katong session nila to sa adlaw. Katong isyo gihapon sa CBRT ba? Kanda bitang pag-amendar sa kining lalis mo na sila ron. Kay si Tammy Osmeña, Vice Mayor, sige magindi siya og mukuan bagi siya, mangangkon bagi siya nga siya gyud iya maning pet project kining Cebu Bus Rapid Transit nga perti ng karaana para nang obsolete na. Ya gusto gyud nga dayon gyud patuman. Karon nasugdan na ginahinay ni patuman pero naglibog sila. Unya nag-away sila kay di man ang original nga ruta mao gi patuman, di ba? Ni balising man diri sa SRP. Nya dunay usa ka konsyal ningon siya nga kanang I would like to raise a motion to give priority to the nya aron kuno kinini ang i-implement ang original nga katong plano sa ruta. Ang iya gipasabot adto nga apil na ang katong ruta dito sa SRP sa panang-uban yang na-appeal, no? Ito original nga na dili ang original sa plano, ang original lahi ito. Diri sa Bulacan area. Pero dihang napatuman na nasugdan na og implement lahi man balising man. To naman pa ingo si SRP nangasaag naman. Diya tanawa kaniya lain sa nag-example nga makaingon ko ba. Sa man mo ni awa man ni agi og Vice Mayor si Tomas Osmeña good wa ni pa pero bisan pa og first time niya nga nahimo siyang vice mayor sa Cebu City. Kini sila bisan katong sa una pagka-konsyal na ko sa barangay. Ni undergo man og kanang training, no? Orientation, seminar na unsa gitinud nga function, kasabot ba ka sa imong function isip konsyal ba ka sa barangay. Ugarita Cebu City kasabot pa ka sa imong function nga ikaw konsyal ka
Di ang imong function lahi sa function sa ehekutibo. Sa function konsyal pa diyan? Pag-legislate. Paghimog balaod. Og mga ordinansa, resolution. Dili kay maghimo kag project. Ano gusto maghimo kag project ka function na ehekutibo. Nahibong ko ga siya mao'y presiding officer. Ni-react din siya atong statement sa usas mga konsyal. Niingon din siya, I'm not willing. Meaning, di siya gusto. Atong giraise nga motion, kalabot atong resolution sa pagpatuman sa katong nahaunang ruta nga giagian ron sa kasamtangan nga murag ingon sila experimental period pa ba kuno na. Pero si BRT. Ni-step down siya to as presiding officer. Hoy, dito ra lagi naglingkod. Og kita pag eskwela nato aning mga kursuha pulsay sa di ba kanang member ba kag debating club? Dire na sa kwan kilin ako. Coach ka sa man? Advisor, consultant. Audience. Ha? Audience. Audience. I-briefing man mo. Pak, mo ning mga procedure, di ba? Para guys, pagkanda ko kanang meeting, preliminary procedure, maura sa nang i-apply diha, when you become a presiding officer, maura sa na. Nga, gusto ka nga mo-participate sa deliberation, o sa buhaton po ni dyan? Mo step down ka as presiding officer. Dili, mo request usa ka. Request, nga magpa-kuan ka. Magpa-puli usa ka. Mo relinquish. Kay mo kuan ka, mo join ka sa deliberation. Okay. So, man. Dito, naglingko siya si presiding officer. Dito na siya, I'm not willing. Astang katawan nanay. Rules sa parliamentary procedure. Giyag yung gi-break. Giyag yung gi-violate. Di ba? Violation mo na. Violation. You cannot be as a presiding officer, you cannot participate. Kay mahimo mo kang bias. Mabitang himo kang presiding officer kay nakastunga. So, nagkaguliyang masada. I don't know, sa pangidaron sa doon ni Pilar, doon ni Tami Osminya, pa dyan, being the vice mayor. Cinta ka pina? Kanisya, pero di man na, kanailang giingon nga, lisod na kuno tudluan ang old Carabao o mga tricks, old dog. It's hard to train old dogs with new tricks. Lisod. Lahat man ang tao. I don't know. Wow, dahil usa sa ilang gikuan diha, nas like conflict regarding sa daghan naman na mahitabo diha sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. No? Lahi ra gyud no basta do na bay kining background sa parliamentary procedure o sa kining balaod ba no? Tinodo. No. So mo na nahimong katawanan sa mato nang makari over sa atong discussion as we go along sa nahitabo nga kining opening salvo sa unang adlaw sa pagdungog sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Mao ba siya naka-observe nagtanaw magagapon sa opening? Opening statements nila. Agi kay kagatawa. Observer lang ko kay pero sa may mga comment ato ato lang tingbod karon. Tingbod tala na ron pa diyan no. Nila objections. Gato lang permiro na himong katawanan. Katawanan. Usus. Unique sa di. Kay mora ni impeachment trial nga duha ka bug presiding officer. Dapat ang buhato ni Win Gatchalian tinod Senate President siya. Pero nag-elect man sila og kining chairman isip siya mao'y presiding, no? Yes, sa impeachment. So, sa impeachment. Temporary na dapat manaog siya. Appeal sa deliberation. Tawaan yung lingkod. Unique no? Nakakita baka ito mga impeachment trial nila ni katong panahon nila ni Corona, ni Estrada. Kasunod ko ito. Kung ba mahitabo, kaduha ka bug naglingkod ito mga presiding officer. Ato nang isgutan, tiwason ta na karutang taon pa dyan, pero
balikan nato ni kining sa Cebu City ba karong hapon nga mahitabo. Usa sa tagaan og emphasis patay na ba tawo no? Bert. Oh. Iyo to bigo. So keto na ko may ketong tao eh. Usa sa hatagan yun og much emphasis. Ato naglaron ang accomplishment projects og kining kining dako kay problema sa Cebu City. Unsa may dako kay problema ro Cebu City dai President? Ang sana na ang sa basura, transportation, traffic. Kanang may dako kayo. Kanang disposal sa basura sa dakbayan sa Subo. Pag sila kitag solusyon na. Okay. Pa sila kitag solusyon na. Oh. Pa sila makakitag sulban. So maunay usa sa dako kayo nga tagan nila pagtagad og ilan ning i-discuss. Amo to sa ka pag presentar ani ni Mayor Nestor Archibald nga hangtod karon wa pa bagi clarix nga solusyon sa paghakot sa basura sa dakpan sa Sugbo. Dako ada no 700 pila na 7,000 tons per day. Adili sa siguro 7,000, 700 tons siguro eh. Mga na siguro 700. 700 tons, no? Ay, ang mga ubang syudad, 100, 200 man ito katong ipalabay sa konsolasyon. So, diya nga range. So, possibly 700. Mga 700. Unya, gasto man ni minilyon. Unya, mao ni nga, wag yung maayusad nga kung magisgot ganitag solusyon sa problemas garbage disposal Cebu City mga higala, bangi gyud ni ang ilang mga plano, opinion tali sa mayor ug sa vice mayor, di ba? Kinubdob katong si lain man ang agenda sad ni mabita to ni resulta to nga basura temporaryo sa nila nga ibutang dihag kining transfer station kay tagaan sa higayon nga masegregate, di ba na pwede kanid mudagan magtag sa kabon una ba hakot ang basura diya kaya nagsige mag-segregate. Di gani nga automatic ma-dispose niya ang adlaw. Gusto ni kay si Tammy Osminia gusto lagi niya nga magbutang usag temporary garbage station dinha sa South Road Properties kay aron dili kay makulamos ang pundos dakbayan sa Sugbo kay tiaw kanay ang ila kunong igahin para sa koleksyon las basura sa usa ka tuig. Pila to? 1.2 billion? Kadako na kurtaha? Muna nga sa pananaw sa Vice Mayor nga katong budget para sa basura hikawa na or makuhaan na kato sa mga budget alang sa basic or social services. So ma-deprive na ang ubang mga di na ma-deliver ang ubang mga basic services kay ato na lang paingon sa kwan. Madi agay gyud unta no nga tarungon ni og analisar ba tali sa mayor ug sa vice mayor kay sila may duha ka nagda sa sila matawag na tog main component sa pagpadagan sa gobyerno des dagman sa Sugbo, di ba? So magsige na maglali siya. Mao to nga hadlok sila dali pakot kay suko naman sang dinna daghan na reklamo mga negosyante ang mga concessionaire nga naa dihan dapita parte namang ultimo ang mga mangagi nga mga tao diha moagi na makasimhot niya sus unsa mo to nga ang gusto ni Tammy ni Vice Mayor Osminia makadaginot lagi kay magsige kuno taglabay paingon kadtos landfill sa Aluginsan ba to? Aluginsan. Mao may kuan, mao begini nakita sud nga solusyon ni Mayor Nestor Archibald adto sa Aluginsan, kurot kuno ang pundo sa gobyerno sa dagman sa Sugbo. It is para nako sakto sad ang katong gihimo ni Vice Mayor Tomas Osminia nga mangitatag mga pamaagi. Pero sayo putong pamamagiga magbutang ka dihag transfer station dihag mismo sa kuan SRP. Prime location, prime lot. Anha gyud diha no? So mao na ha nagkaguliyang
Yeah, I don't know. Ako ba, maka-imagine, o saan ka, no, pag-presentar karong hapon atol sa State of the City Address, wa may nakitaan nga, kanang gitawag na to, klaro ba nga solusyon sa pagsulbad sa koleksyon sa basura des nagpain sa Sugbo. Wow, nahabag ko kay nakitaan pa nga bugat nga kining ikapresentar nga solusyon ni Mayor Nestor Archibald. Nakita pa rin siya, wag yun. Pamay ni gawa so far sa mga news, sorihang mga sa PIO nga naay ilang bagong ipatuman. Wow, ako matanaw ko ng ilang kanabitaw ilang i-post din sa PIO da sa Cebu City government. Sige silag post nga pa na hapit na gyud maghuman ang Cebu City Medical Center. Di ba mo sa na usa iyang campaign promise kinumdo ka sa una? Nga usa sa iyang priority program partig healthcare sa dakbayan sa Sugbo, mga taga Sugbo. Kunya paspasan ko no pag I don't know sus nakaagi baka karong bago dia sa CCMC partner diyan. Mga kan pilakad lang, mga week na siguro. Sama sa gibuhat ni Bongbong Marcos nga presidente sa nasod nga ningon siya siyang campaign promise nga ang bugas iyang ibalik na to sa presyos 20 pesos ang kilo. Nabalik wa? Wala man. Din balik ko nabalik pero nagamit og kwartas gobyerno. Madasang pangilan ba kay ang moingon, uy, baratuhar gud sa bugas na sa inyo gud. 20 pesos. Giga de sa inyo Department of Agriculture, no? Artificial or dunay intervention. Dili sa kuangit. Artificial na. Okay, di na nahulgan ug di na og butang tag dunay baroy kanang mudangop ana sa korte ag sige namlan ni gasto ni para subsidies bugas sa mga tao. Ma-question Dili gid siya sustainable, partner Bob. Ang sustainable gyud nga mga pamaagi is ang katog yung pagpalambo sa sistema sa agrikultura sa nasod para to sa Vietnam nga kuan man sila dili man sila dependent sa sigig import sigig palit bugas gawas kay igo kayo mabitaw ang Vietnam oy dangpanan sa Pilipinas kay perting sufficient kay ba ang ilang supply ni grabe ang surplus ilang agriculture dito magisgot og bugas sudag kayo nanay Vietnam rice, Thailand rice, so mao na nahitabo sus sana ni ang sige naman lang tagpalit hinon bugas dito sa gawas nasod ha pero mapagarbohon kayo nga ang kining administrasyon sa ni Presidente Bongbong Marcos nga kining nabalik na ang presyos bugas sumay ngatos 20 pesos ang kilo. Di ba? May langgi kan. Ang uban na to mga kaigsunan nga di kasabot gud say tinuod nga nagpaluyo anang 20 pesos nga matag kilos bugas selective ram na. Di man na mapalit sa tanan. Dili available sa publiko gyud public. Ang maka-avail na katurang most vulnerable sector of our country or our society. Unsa man sila mga vulnerable? Mga PWDs, single mother, or single parent, senior citizen. Kanira. Kanira gyud. So still sige mabitang uban man ako negosyante nga kinabitang mahinabi pa diyan. Kini ni ang mingon sila sus paita nga among buhis ba. Amo nang giyaguan og mayo palambo sa negosyo nya mulambo ng negosyo makahatag na og dako nga buhis para nga tos gobyerno nya kining sige na muling panghatag ato sa kuan murag dole out ba dole out kana bang sana hatag ba libre ba pa din dyan, no? Okay gawas lang sa tupad na cash for work manilang tupad sa Mayo, tudlo rin nagkatapulan. Pila na ako oras sa trabaho? Di otra man na, mga pila. Di otra kayo. Makita ang ganyan ako ka mga tupad-tupad din nga nagkuk patik ba. Nya, magpungko, bukualag, gudit lang kadyot sa kanang patang. Anas kanal, gudit lang kadyot sa palap. Pagkuban, magbarog-barog, sigarilyo. Tapos nagsanong na. Tupad lang sa ilahang das parang silhego na. Tupad na. Astilan. Nagtudlo lagi hapo katapulan. Tulan ni ko ano kay total
kuan bitaw ni kuan ni kini kwartaha gobyerno bitaw ni wa sila magunahuna sa mga kini kwartaha iya taon na sa mga magbubuhis ato taon na no kita tanan nga mga nagtampos buhis ato taon na no Ang uban, na seryoso ang uban, check attendance lang. So kani tanawon ta ni perli dyan ugod sa kay kini duha ka mga dagko nga mga butang nga angay tukion og ipasabot ni Mayor Nestor Archibald Cebu City karong hapon atol siyang suka kini mang parte sa health concern kay iya usam ni siyang campaign promise nga iyang palambon ang paglawas sa katawhan sa mga taga-dakbayan sa Sugbo ug ang kining dako problema giron sa paglabay sa basura kay og dili ni kapangitaan gyud og kanang permanente nga solusyon ut ang padudlanan sa dakbayan sa Sugbo kurot kadot ay tag ato nang sundo niya karong alas 2 kuno ni karong hapon pa di dyan musuka si Mayor Nestor Archibald atubangan sa mga sakop sa sangguniang panglungsod. Okay. Kunya ato sa adlaw di ano ato kados ato kagapon ba to? Lunes, Canceled ang klase dito sa Talisay. Kay ni Mando si Samsam Gulyas ang mayor tungod lagi atong hulga. Atong hulga ba no? Dihay, kuan. Threat, Holga. Nga gipost man to sa Facebook nga ya wa gi-specify og asa nga eskwelahan basta kay ni source eskwelahan magdasag kanang armas. O pertig hulga. So gi-cancel na yun ang klase no. Okay, paita ni dito sa Silliman University sa no dunay hulga sa dito pa diyan. Unsa na ni mga tawhana sige namna ni panghulga. Dito po sa Tamnan ko ng bomba dito sa Silliman University. Naapod sa Ulanggo. Nga og di na niyo hunungon og bully ang akong anak ba to? Parehaon ko niya sa kuan mo kuno. Takluban. Sa Takluban. Anada gisigig bully. Yung anak ko. Ano man na report nga to sa kuan? Kinini ang principal? Post niya sa social media hinon. So angay nga og do na moy kana bang mga reklamo no kay ato ning daghang magmaminaw nato nga mga inahan bisag mga amahan madunggan gani may bawan gani ninyo nga ang kanang inyong mga anak gibully na dito sa eskwelahan diretso na og report ngadto sa principal ha ayaw kanang iyong manghulga na hinon mo kapasabot lagi no mo problema unyan usahay ra ba kanang ang inyong intention is maghulga lang sad nya na mapiki nya matinuod na lang hinoon anay kada kong katanggong ng presuhan cycle na violence. Okay. Tabuktas Mandawi pa na dyan, di ay report sa ilang PIO. Okay. Ni kuan di ay gilusad di ay pa din dyan ang ika-52 nga pag-celebrate sa National Nutrition Month. July. Kisam to nagpasiudan ni doon naman to Nutrition Council diri sa una sa kuan wa naman to. Napa ba ni ron? Pero gidevolve naman din no katong kani mga national office gidevolve so nanan ni sa mga local government units. So kagahapon di pa diyan dito ni atubangan sa Mandawi City Hall building ang programa paglusad sa ika-52 nga National Nutrition Month sa Mandawi City. Mo ditong aligri day kuno kay kagahapon dito tubangan City Hall pa ni dyan. Okay, dito sila si Mayor Junki Uwano ni Tambong gyud sa maong kalihukan ya, mga barangay officials, mga barangay kapitan o katong mga stakeholders. Kaya kini ko nung eksakto nga nutrisyon ipaningkamutan gyud kuno ni kadaghan magyapon kuno kayrong kuwang kaysa kanamang kakuwang sa nutrition bitaw sa mga sakos pamilya. Usa ko nis programa po na dyan sa Mandawi City Government. Matodhan ni Mayor Junki Uwano nga ilang sulbaron nga kung di man gani matotally eradicate kining malnutrition sa mga kabataan sa dakbayan sa Mandawi, at least ma-minimize ba no?
So, na sila yung mga programa na. So, di man ni pareha sa una katong kung nakaabot ko, kuan ko to pa di dyan, mura og kanang lugaw-lugaw class ba? Ya, bumi nga, maabot man dito ang mga kanang regular teachers niya, magda atong Bolgor. Sa ito pangalan to? Bolgor katugi ka sa Amerika ba? Kabot ka to? Ay, binuang di ay. Kabot. Katong oras siya ka ng kuhan. Pero diri na sa later stage na, diri na sa kuhan, grade 1 na. Okay, basta lagi ako, murag 5-6 kuhan to, panagaan mami atog burger kung katong sa powder, sa tong napo to powdered milk. Powdered milk. So sa pag-abot na sa inyo, pagsugod sa inyo eskwela pa ninyo, naasa to katong programa sa inyong panahon. Katong powdered milk. Nakaabot pa din mo to. Bulgur. Amo nga itong isagol sa kuhan, bula-bula. Ang bulgur. Amo ba? Mura mo to siya ka ng oats. Oo. Lami po to siya butang sa gulag gatas. Kanang ikuan ba? Mga katong kuan, katong yellow, sa to, bulgur? Sure, mais ko na to, mga produkto to sa mais dito sa Amerika. Daghang ka ito kanang nutrients ba? Biliban ako ito, pero para ta kay ba, giga sa Amerika, haba ninyo, partos reparation, kay wata gubata sa Amerika, dili magusbat ato mga buildings, dili magusbat ang ato mga kasyudaran, di ba, ato mga kabalayan, partos reparation. USAID to. Nandang ko ng USAID, no? Indot ha. So suportaan nato ni kini ang lapad nga plano og tinguha ni Mayor Jungki Uano og mga konsehal sa dakpan sa Subo ilang palapdan kini ilang programa aron matibangan in town kining problema di mga kalikayan pa ni diyan kaysa gutay maglakid ri nga mayor nga moingon wa na may mga malnourished di sa amo ay di ba na di naslay competition de kagahapon kay dito man ang mga barangay health scholars, mga nutrition scholars sa lalayang barangay ligreha day kuno gahapon kay dunay mga awarding early bird nya mga premyo, mga prutas ug utanon di ba to utanon ni meeting hapon. Agapo ko doon ako dako kay program dito ang City Hall bas Mandawi. Nya kato mga nakadaog tagaano ka ng mga prutas, basket of fruits. Nya dunay mga gulay nga ipangat. Albati. Wa ba may gimension ng albati. Wa may pas albati sardinasan. O priya deta? Ay lami kay. Okay. So, ngil-ngig ha, nindot ni at least makapakuan agni ni sa itong mga kaigsunan. Doon na sa mga mabdos nga mga inahan gipagtagaan sa doog mga kuan, mga incentives, no? Okay. So, salamat kayo. Executive Secretary Hingoyon, National Nutrition Council. Napadi ang Nutrition Council na ipon ni dyan. I see. So, ilang counterpart ang kining City Nutrition Council. Okay. Dito sa Dr. Bianito Dagatan. Nitambong kagapon. Okay. Ang sagad ani nga mutabang pag-disseminate ani mga programa ang eskwelahan man, di ba? Itap man na sila mga eskwelahan. Nindot ka nilang tima mas himsog nga pamilya, mas ligon nga Mandawi. Mayor Jungki nanawagan maghius sa alang sa nutrisyon sa katawhan. Nindot sa niya. Ato lang sa kong ayudahan ko kung kinsay naano na nagtungkaw ato lang nilang kuta mo ato lang sa ipatigbabaw sige ni ang atong unang-una sa pamulitika, no? Arita balik ta to sa lapon-lapon sa may dagkong kalambuan wa mo, no? So far ang sa climate change ang ilang gikuan. Dili ang dakong kalambuan kay kato si Humphrey Elvira. Nakabuhi kay nakapiyansa na. Di ba? Kisa to ni file og kaso pa ni dyan si congressman? Congressista Jonard Ahongchan. Okay, pila to ka counts nga cyber libel? 15 or 16 counts. Kinahanglan siya almost 800,000 para sa piyansa.
Ito na po'y kang konsehal Biring. Nga doon na po kang konsyal Rupo Biring. Na usas yun, ha ba ito? Kay na makuan ma-highlight pa di dyan sad kay kanigod usanis mga kritiko sa administrasyong Chan kani si Humphrey Elvira mga higala pinagi dia sa iyang i-post sa Facebook mo na dili gyud ko mo advise ninyo nga kuan magsige mo post din sa Facebook kay dagan makita ang bugat ka kay bidi sa bato pay lang ka cyberlife gyud. Sabi na gyud og private individual ang iyang birahan. Okay, saka natang tos taas project interesting kay kagapon kay ang primero nang preside ang Senate President man si Gatchalian. Sa wa pa to si Escudero kay siya may gipili nga presiding officer sa trial, no? Siya ay opening or pasiuna ni preside. So isip Senate President siya ni bukas. Okay. Kay siya may Senate President Gatchalian pero halata gyud kayo kat tanan nga iyang ipang-deliver nga part sa katotoang kag ikuam na step by step man na ang pagpresenta na pa nandiyan. Pulos kay gibasa. Pulos niya gibasa. Kay guwapa siya nagbasa di siya magduko. Dayon arita sa katawanan kay nga punto nga makaingon ko ba wa gyud background sa balaod si pero diha sa kaning articles of impeachment ba kuan gid giklaro nga ang presiding officer or ang Senate President mo act as presiding mo act as presiding officer, presiding judge. Di ba? Sa impeachment. Naam na diha. Except lang kung pananglit ang impeach ang presidente. Vice Presidente mo na. In which Supreme Court or one way. May mo preside. Ang Chief Justice. Pareto ni Tabo Davide. Katong ang irap ba? Numdo ka to? Ang irap? Si Chief Justice Davide man may nag-preside. So karon nahitabo kagapon katawanan na hey mo kikoy. Kasaway lagi ko nga kay ko ba wa man isla magtuon. Pero na kuan to nila ilang tong plano partner pag nga ingani niya. Mo motion si dili wa ko nag-question sa ilang plano. Ang proseso ba wa nila gisubay ang kanang sa set up sa parliamentary procedure ngano. Pag dayon na open ni kuan nga kuanta mag-elekta among the senator judge o kinsay mahimong kuan kinsay mahimo nga presiding judge, no? Okay. So din iba do na matoy ka ng botasyon? Wa pay botasyon? Diya na botasyon ya. Pagpili na nila ni kuan ni file og motion ni kuan ni raise sa iyang kuan sa iyang motion si kuan si Cayetano nga objection niya or iyang i-explain ang iyang baruganan ang iyang boto. Unya ni object man ana si Gatchalian which is improper. Okay, divide the house na dito. Dito niya. Mura ra nag-eleksyon mas kapilya ba? Ingon din ato ning siguroon nga kuan way lain nga masagol ani. I-close rin ang denomination ang nomination i-close. Maura man to hitabo kagapon. Posible man to nga plano ato to ang sa minority sa grupo lang Gatchalian mo raise mo kuwato mo nominate to sila og lain nga kanini ang ilang bang i-nominate pa nga mo act as presiding judge. Pero ang contention ni kuan Cayetano nga ang kuan speaker ang Senate President mo presiding mo yang contention ni Cayetano. Di mao lagi. Pero katong sistema nga nag-elect naman sila. Gusto si kuan nga i-submit ang iyang kagalingon kay Tano nga kuan sa tagasag chance nga i-explain nga no pilion siya kasi siya mo act as presiding judge sa impeachment trial. Kabantay ka to? Okay. Which is para nako proper. Ang gibuhat ni kuan iyamang gi-derail man niya. Gi-railroad ba? Diretso man niya. Asin mura ra gyud gisira ba? Ano? Wa niya gitur down niya ang kuan ni object siya to. Okay. Pag human isa you explain first your objection ginaan siya ni Cayetano. Kay ako I have the right to explain my vote. I have to explain to them
Nganong mubutar sila nako? Di ba? Klaro ato? So pero- kato taga-tatog chance unta to si Cayetano. Pero sa ako na dunggan, ingom siya nga, bisan ako dili ko dawat sa kuan, presiding kay, ang kuan yun, ang Senate President may mo preside. Hindi, nahuman naman to. Kay iyan, nominate naman to si Kuan, Chis Escudero. Nya mo to nga, nominate mas Chis Escudero, nya nabutasyon na to, siya gusto siya mo explain. Okay. Nya gipa-close man dayon. Wa man siya tagay chance. Ditso magbarog lakson. Tanawa gud. Okay, yan na nga. Kato ba paita gid eh. Wa gyud kanang klaro jud kay gadunay pag-violate bitaw sa kanang standard parliamentary procedure. Stilan. Ikadua, katong articles of impeachment giklaro gid nga ang presiding officer except lang kung presidente may lang impeach kay ang chief justice man may mo act as presiding judge. So dapat ato si Gatchalian. Gatchalian gyud. Gatchalian daw may klaro. Nailhan din sa nakasamot gid noon. Samot yun, nailhan yun sa katawhan nga oy. Ano gutaw na senador ka do. Di ba? Pero mas kuan si Chis niya ay abogado lagi. Niya ni rationalize si Gatchalian nga manong wa siya mo preside. Kay gusto niya mag oversee sa tanang kuan. Dagat Kimo sa yung wa mo na gi kuan. Ang iya lang pag-articulate ko no hay nasa rason manong naingon ana pag-cover up ba ay binuang. Dili gid siya confident nga mo preside. Di siya kamao. Siya capacity. Di siya kamao. Nakalimos lami ang kape Coach Edistin in one healthy coffee. With L-carnitine. Doon na pa'y mas lami pa nga gi-develop ang Coach Edistin in one healthy coffee with carnitine. For men. Balik ang Karbulang Bisaya. Kauban gapon ninyong karbulista Bob Malasarte. John. Alas 9:47 sa kabuntagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Pangutana. Nganong taas ang presyo sa produkto sa EXL Magabuhay Plus ikumpara sa uban? Pangutana, gasimple ra ang tubag. Kumpara sa uban, ang EXL Magabuhay Plus, pure herbal plants ingredients ang gisangkap niini. Kumpara sa lain nga barato tuod, apan walay kasiguraduhan. Mamahimong sayang pa ang imong kwarta sa ubang produkto na ilaron ra ka. Adto ba ka sa barato pero dili sigurado? O adto ba ka sa medyo taas nga presyo apan sigurado? Busa, anhinata sa makasiguro o kumpleto. EXL Magabuhay Plus. May buhay sa makabuhay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Laging alright sa Starlight Ferries. Nakakasiguradong mawagayin mo. Laging alright sa Starlight Ferries. Halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bangin, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangin, makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Padayang kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes.
Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tawo nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini musaka ang sugar sa dugo ug mahimong hinungdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga kontrol sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapalihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 magkatabang usab sa pancreas aron mag-produce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali mag-control ang blood sugar ug balikayan ang grabing epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic 3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, gano ang Life Extension Vitamin D3. Gisuportaan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up, mapalit sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Integrative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Consolacion, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrative medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Masubayo man ang pagdibang ninyo, masig daghan na imong gikaon pero niagi pila ka adlaw wala gihapon ka nakalibang. Kana ang makahadlo. Kay kung naa kita gipasuod sa tuang lawas, dapat nato ini pagawas para dili magtigom ang hugaw nga makadaot sa imo lawas. Ang maayo nga balita, adunay Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sa 2 hangtod 8 ka oras, mapagawas na ang hugaw na dili dapat magpuyo sa tuang lawas. Ug mas maayo kag epektibo kung ato ini pilon sa pag-inom sang Life Extension Vitamin D3 para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber, mapalit sa mga butika. Super Fiber, number 1 solusyon sa irregular bowel movement, constipation at colon cleansing. Ang Super Fiber gihimo gikan sa mixed fruits and berries, mixed greens and vegetables, plant fiber, oat fiber, cordyceps mushrooms, apple pectin, and alkaline foods. Ang Super Fiber kay giaprubahan sa FDA Philippines ug available na sa tanang butika sa tibuok Cebu City, Cebu Province ug Central Visayas. Ang Super Fiber mahimo usab nga mapalit direkta sa Life Extension Medical Clinics branches sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard ug Consolacion branch tupad sa PS Bank Consolacion. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product to address chronic constipation and irregular bowel movement. Ayaw pasagdi ang hugaw sa sulod sa atong lawas. Sa dili pa kini mo makadaot sa atong colon. Kuhaa na yon ang nagtipon ng mga hugaw sa atong tiyan and protect your colon against polyp growth and cancer growth. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshing. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshed the following day. For best result, Life Extension Vitamin D3 Dinner. Ready na ba sumakay? Sa To Go Travel, biyahing pinasayagyod ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa timog biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Murag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para balingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kaha barkada.
Sulit, saya, sa Tugo, let's go! Download sa Tugo app o adto sa pinakaduol nga Tugo store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa Tugo! Opaskor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo nga himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opaskor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka sa ilang email address hrdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement, alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply ready-mix cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan, diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement. Tawga ang Camotes G-Build Supply ready-mix cement. Pangitaas Earl Billy Carlos sa 0945-2054-713. Ania na ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Chris Skin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Oy, ni-appeal sa itong live streaming ron si Ma'am Remy Batilid Espanta Ramirez, partner dyan. Good morning. Good morning kuno guys. Guys. Yung basa po basa, guy. Good morning, guy.
Diya sa hagdan na, diya sa Oslob, dapit ba? Barangay Hagdan. Sa Oslob, daghan ng Goy. Goy. Mga tayo gibunyagan ito. Ha? Nga, Goy. Ya doon ay nag-text diri nga taga ilan ko na siya magpa-mention kung na siya hinog na magkato ang kaso ni Kwan ni Martin Romualdez daghang nangahinog di ba? Joel Villanueva o kang kinsa patong lain nangahinog kang Chis Escudero. Wa malagi murag wa pa nahinog ide. Tangan siguro nag-angi butangan nato nagkanang kalburo. Dali nagkahinog. Ha? Wa man. Ni atras man. Lito ang kaso dito sa transmitter, nagsulo din sa studio si Glenn Tutod, inyong karambulista Bob Malasarte. John Patrick. Salamat, Maim Buntag, and may God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Tunghutong sa ato nga mga balita